Hello guys! Welcome back sa ating channel, Chris Vlog. Karon na ako'y challenge sila guys. Na ako'y mangatag ko nila kwarta na sila premium. Nani sila premium. Kung makahurot sila sa lollipop. Dapat supsupon ra. Dili siya paako, dili siya ang Nagana mo premium ang pinakaunang makahurot og lollipop. Pwede ba natay first winner, second winner, o third winner? Ha? Oh, third winner ako to. Ha? Third winner ah. Consolation prize na nang nabili. Okay. Asal pili na magsugod guys, shout out na to sila si Sinuda 87 Sports TV. Dol, shout out ti mo Dol. Og atong suportahan si Sinuda 87 Sports TV guys. Nindot niya yung content. Og ni Ramil TV Official, atong tabangan ni si Ramil TV Official kay naglisod siya sa iyang time watch hour. So, subscribe na mo guys, Ramil TV Official. Then, kini si Rich's Ceiling Work Metal Paring. Ako na igagaw. O si Roy Abilon, si J-Bergs. Shout out sa'yo, Chip. Si Jumanzi Forestry. Shout out sa'yo, Dol. Idol. O ni Jennifer Buhol Official. Ako ng classmate. Labi na si kinakosga classmate ako sa MCPO, si Tikoy Tralala. La la la. Shout out sa'yo, Pre. Okay guys, atong sundan nga ito ang games. So, pagtarong ha, dara, ikaw, dire na. Magsugod na ta sa itong games. So, nga ito ang rules. Tagsa. Usa ka. Lipa. So, sabot ha, walay kitkitay ha, dili na ito kitkiton. Ato ra suksupon. Ang mga tao, na-premio ha. Sabot na ta. Na-premio. So, magsugod na ta ha. Sige. Okay, ato na sundan ha. Ato na sundan atong games. 1, 2, 3, 4. Okay mo ha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sige, napulo. Sabot ko yan na. Wasa na start. Okay, hap na ko. Sige, paniti sa ninyo, paniti. 9. Sige, paniti. Paniti ninyo. Sabot ta, ayaw nyo tagala ang ha. Ayaw tagala ang kini siya. Ikuman yung kaon, kinsay mo kaon. Ialsa mo na ang kuhan. Stick. Ialsa mo stick. Wala pa, ayaw sa susok. Sali. Up. Wala pa sa pulpa ha. O sige, start. Sup. Ang kaon na gurot, di pwede pa ako na. Oh. Di pwede pa ako na. Okay. Sup, Jod. Tara, tambal sa sakit sa ngipon na. Ang premyo, pero sabot taway pa kaya? Oh. Okay. So pa yan, bitaw mo daw mo. Bino, wala pa ka. Oh. May lahan man ako gipa. Dili na mamalit eh. No. Oh. Mo dia. No. Isap sabi mo? Gipa. Sige, punos. Okay. Kaya mahurot.
sugang ka klay-klay ha. Tambal sakit ngipon. Okay. Igay mo rot hap kita ko ha. Basig inyo na nag... 1 hour later. Kipak ha? Sup-sup lang, sup-sup. Sup-sup lang. Sup-sup tiya, para madaog ka. Pwede na rin naon, basta dili lang gipakon. 2 hours later. Wala nila magpagulgam. Wala pa na. Wala pa. Imo tiyang. Imo tiyang. Ada ko pa tiyang. Sige tiyang. Sup-sup tiyang. Tambal sakit tiyan ha. Sakit singipon pon. Napa, sudah gi. Sup-sup. Nah, di ba ako na? Apa bikin di? Ini mana? So para na to eh. Pino, Julia. Okay, kamay lang ka Julia, sige. Ni kamot tayo, ni milyong na kamay tao. Sana, suksok para na. Bila mo ah. Gulgam din eh. Winner. Una, winner. Milhan mo na ako. Sa kuwi kuan. Winner. Napa. Nanay winner ha, nanay una usa ka winner eh. Bagulgam na lang to nabilin. Sige, gamay lang ka na. Napay green silaw. Ay, baka. Disqualified ang ubo na, tingog mo na. Sige, lumba. La, gamay lagi ka Juli. Agoy. Dali mo dong. La, gamay kayo. Di pa ako na. 3 hours later. Dili na ni. Kuha na ni. Sabi na, press na kaklay kayo. Sikan. Sikan, Bino. Juli. Sige. Una na. Third si Juli. Third. Third si Juli. Gepard. Daog na ka. Sikan. Makmak. Bino. Daog na ni ka makmak. 5. Sige, 5. 5. Kamay lang kaila. Sige. Minum ka na ba? Wala na ni. Gulgam na lang. 5. Sige, 8. Sige. Sige. Sige, Day. Sige. Minum. Napa sa kuno. Sige. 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 Darin. Horot na ka Darin. Ikaw nom si Darin. Wala na kanila. Kapito. Kamu lang tiya. Sige, Tiang. Sige. Sige.
Sige! Kasama ka. Tabangi, Julie! Tabangi! Tabangi, sup-sup! Wala, pagdako pa na sila, Bayuta! Sige, day! Sige, day! Sige, hapit na! Hapit na na! Hapit na na! Sige! Kapag ilaw, dako ka ilaw mo? Bina, tanong tayo ha! Napailaw, day! Sige, day! Super, day! Sige! Sige! Bina! Bina, bina! Yung sa sana! Apa sa il... Sige! Sige, kita turun buwan na required! Kita turun tamis! Sige! Bina! Nasa na na! Okay! Okay, champion! Champion! Champion si Tia! Champion si Tia! Si Tia, champion! Sa makadugay maguro to! Sa dugay maguro! Wow! Champion kayo, no? Okay, mga tagatag premyo, ha? Mga tagatag premyo. Ang winner, kita